Kung adunay kombinasyon sa tulo, adunay mo resulta ng chemical chain reaction. Mao kini ang sunog. Mapalo lang kini kung tanggalon mo ang isa sa mga kinain, sama sa pagyabo og tubig sa sunog na kahoy. Apan mahimong katalagman ang sunog kung dili mabantayan o dili mapugnan ang pagkataglini. Hinungdan ng miligro ang kinabuhi sa mga tao o makaguba og mga balay o building. Usa ka aparato nga pamalong sa sunog mao ang fire extinguisher. Sa paggamit nini, himani ang PASS o PAS. P, pour o birahon ang pin. A, aim the nozzle o itulong ang nozzle kung asa aktibo na nagilab ang sunog. S, squeeze o kumuta ang liloy. O S, sweep side to side o itutok ang gidunitan ng nozzle sa kalayo o ginay-hinay kining ilihok gikan sa walan ngadto sa tuo o pababa. Tungod niini nga mga peligro, kinahanglan nga andam kita. Kini ang mga angay buhaton. Samtang wala kay sunog,